standard nga lisod kaayong kabuuton. Lisod kay ng maayo tas tanang tao. Amen ba? Okay. Mo ni siya igsoon. Wanasad. Okay. Click lang, be. Okay. Okay. Only the Holy Spirit can produce them in us. Timan ini siya kanang gugma, kanang kalinaw, kalipay, pagka maluluyon, kanang pagka mapailubon o pagka maayo, no? Ang Espiritu ra Dios Ginoo mo'y makahatag na tuana. Ngano man kay sa tinuod lang kita selfish kay tang pagkatao. Hello. Kung mulab ta na ay kondisyon. Amen ba? Oh. Na ay mga kondisyones basta mulab ta. Okay. Remember ang pagkamaayo. Uy, nindot kay ganiha ang atong song wa gid mi magsabot goodness pagkamaayo sa Ginoo. No? Niya mo'y atong topic karon wa gyud magsabot mga igsoon. The same spirit gyud kay di pasagdan naman ako silang mag-practice, no? So makitaan mo siya, it is not the works of the spirit but fruit of the spirit in us. In other words, mga igsoon mao ni siya, sa diyang gipuy-an ka sa Espiritu sa Dios, normal lang nga kun kaniadto laing kag batasan mahimo kang mamaayo. Amen. Okay, nga naman. Sige, click sunod. Okay. Remember, salvation is not reformation but regeneration. Sabot pasabot ana mga igsoon. Ang kaluwasan dili kay nihukom ka nga, oy magbag-o na ko. Kay ato na nang gihimo sa una, kadtong mag New Year's resolution ta, no? Kan kita mo decide nga kita magbag-o, di kita kabag-o sa tungod galingon. Lingiyaim tapad ing na muli ko ka. Oh. Dili pag-reform ang kaluwasan, dili pag-reform kundi ang pagpakatao pag-usab, regeneration. Kinahanglan mahimukso ta pag-usab. Letter B. Letter B mga igsoon, our changes is not due to the limitation but due to indwelling power. Ang ato kunong kausaban, dili tungod kay gilimitahan na to ang atong ngilad nga kinaiya, kundili tungod ni kay nanay nagpuyo, nanay gahom nga nagpuyo nato, nga gahom nga mubag-o nato. Okay, sunod. Letter C, muna letter C, ana. The Holy Spirit is doing good things in us. Ang Holy Spirit mo'y namuhat diya sa suot nato. Nagbuhat siya maayo sa atong kinabuhi. Nga usay mahibong na ta mga igsoon. Moingon ta, dili man ko inani sa una. Okay, next. Ay, karon atong isgutan, diin man ni nagsugod. Where does it start? Number 1. Ay, nagsugod ni sa gitawag good disposition. Okay. Usa man ang good disposition? Maayo ko nung pagkahimutang. Ako na i-translate, ana. Sige, sunod. Okay. Now, lahi ni siya sa gitawag ka ng good mood. Nga naman, na mga tao moody. Kisay sa puton din isang kamot. Ay, nay usa, nay duha, ang uban bakakon. Joke ra. Okay. So, click na saan, be. Letter A. Timan ini, dili ni siya good mood because moods come and go. Diba? Ang imong mood, kung moody ka, usahay naa, usahay mawagtang. Usahay mo sapot ka, usahay di. Nay, naong ninyo, wag yung sapot, basta nay kwarta. Okay, sunod. Okay, timan ini, moods are changeable. Mura kunog weather. Tinuod, no?
O mo aksyon nga nigdagom ang langit to ana gisapot ka na. Okay. Og hayag gani ang adlaw ay mo na siya butan kay ka, may kay kag batasan. Lahi po ng lihok sa bulan. Lahi sa kuno ng buwanon. Okay, lihok sa buwan. Okay, sunod. Okay. Number 2, mga igsoon, a good disposition is a part of personality. Timan ini siya ang imong maayong disposisyon sa kinabuhi, parte na sa imong personalidad. Mahimo na siyang parte sa imong personalidad. Click. Ako ni siyang ihatag nga kuan. Letter A. Inday. Pero dili ni siya ingnunta nga atong napanunod nga kinaiya. Dili na siya tungod kay kaliwat ninyong maayo mo. Hello? Kay ang uban na to, nagdako ta nga ngilad og batasan, wa pagyoy batasan. Sunod, letter B. Letter B. Okay. Okay. This is living consistent with God's love. Nahimo ka ang iyong personalidad, nahimong maayo tungod kay nakadawat ka sa gugma sa Dios. Amen? Consistent ning pagkinabuhi nimo diha sa gugma sa Dios. Nabutan ka, ninindot imong kinaiya kay baw kang gihigugma kas Ginoo. Nganong sa puton kay kas una kay baw man ka nga mapadung kas impierno. Apan sa dihang nakadawat ka sa gugma sa Dios, nanindot imong kinabuhi tungod kay baw ka padung kas langit. Amen. Okay, letter C. It is loving others as God loves us. Mosugod na tag kay gugmas ubang tao tungod kay nakadawat man tag gugma gikan sa Dios. Okay. Sunod. Dalion na tanig human. Okay. A good disposition makes us easy to live with. Sipot pasabot mga igsoon, kung maayo ang atong disposisyon sa pagkinabuhi tungod kay nanatay Dios, nanang Holy Spirit, nagpuyo na sa suod nato, uy, nindot kay tang ikauban sa balay. Nindot kay tang ikauban sa panrabaho. Nindot kay tang ikauban sa church. Sunod. A good disposition makes us approachable every day. Ang maayo kunong disposition, maghimo na to nga dali na kay tang duolon. Kay di naman ta sa puton. Kay di naman ta magpili-pili sa atong higugmaon. Uy, mamili biya ta usahay og amiga, no? Hello? Nagyutay tao nga di taganahan. No? Makakita kita siyang naong muratag mo aslom. Pero tungod kay maayo naman atong disposisyon tungod sa Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi, mao nang dali ratang duolon. Nya mutubag po din lisod pangitaon. Muratag politiko. Okay, next. A good disposition shows love, joy, peace, patience, and kindness. Kaning uban mga igsoon, nga atong isgutan sa sinugdan, ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang pagpailop, ug ang pagkamaluluyon, muabot ni siya nato tungod kay maayo naman tag disposition. Hello, namo igsoon. Murata og nagsaka sa ang mga igsoon ngadto gyud sa higher calling sa Dios sa atong kinabuhi. Okay, next. Human sa good disposition, ang ikaduha nanatay good attitude. Ngano unsa man na? Unsay sunod na nabi? Okay. You will become a person that is easy to talk with. Nga naman day, pastor. Kay naamanggoy mga tao god nga kanang nay mga tao ba
nga lisod kayong pakisultihan. Usahay pilosopo, usahay kanang arugante, tuso, no? Ang uban maduha-duhaon, no? Usa man na kana bang suspitsuso kayo ba? No? Mo na siya nga nay mga tao nga imong storyahan murag nag-guard na sila daan kay mahadlok sila og pasakitan. But when you become born again, kining mga hiyas, kining mga bunga sa Holy Spirit sa atong kinabuhi, magmanifest ni unya, mo determiner ni siya sa atong pagkamaayo. You become a person that is easy to talk with. No? Okay. Naitestimony sa atong mga igsuon, no? Mutambong man na sila sa second service. May buong yun kaayo ang anak sa ilang ginikanan. Grabe jud ang pagkausap ani nila. Kaning akong papa, grabe ka insultador. Grabe ka ayo, labi na gyud mahubog. No? Magmaoy. But sa diha ko nung na-born again, one click lang, mga igsuon, niingon sila, usap gyud si papa. Di naga sila mag-away og si mama. Sa higayon nga magpadung sila mag-away, manaog sa silong, magpatukar hinuog Christian song. Pero sa una ko no magmaoy, manglupad ang mga plato. Una siya igsoon, no? So a person nga naay fruit of goodness, mga igsoon, mahibaw-an nimo is a person easy to talk with. Sunod. A spirit-filled person is friendly. Mahimo kang mahigalaon kung ang Holy Spirit mo puyo nas imong kasing-kasing, ang tanang pagkamaayo mo abot na nimo mga igsuon, unya mahimo kang friendly. Friendly sa unsa man? Ay, una mo ipangutana, are you friendly? Ha? Gusto na ba kayo mong amin, ha? Okay, sige, sunod. Okay. Si Jesus mismo was quick to befriend the needy. Si Jesus, mga igsoon, kanang dali kay siya makighigala sa kuan, sa mga nagkinahanglan, no? We're so blessed, mga igsoon, tungod kay ang atong mayor, bagong mayor karon. Grabe kay siya mo reach out bisan pas mga buang, no? Magkakita ka sa mga kuan, pirmiro na siya'y homeless nga iyang gipakaligo unya gitagag pagkaon, unya iyang istoryahan niya, pagstorya niya kay butan man di ay may magpauna-una, iyang gidasyang farm gipatrabaho gisuhulan. Dili na homeless nya nanagyo say kita. And then lately na dito sa City Hall mangayong pagkaon unya gitagaan niya pagkaon nagsudog plastic niingon pa gyud para ana na. But he is reaching out niya napay mga homeless nga mga bata iyarong gipa-eskwela. Mo na siya mga igsuon nga nindot nang natay kasing-kasing samas Ginoo. Amen ba? Friendly ta nganha sa mga nagkinahanglan. Okay. Jesus was even a friend of sinners. No? Kita, okay, ako ning warning, mana siya. Makihigala ta sa mga tao nga wa pa kailas Ginoo, pero dili ta mo padala sa ilang binuhatan. Amen. Makihigala ta nila aron ma-introduce nato ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Dili nato sila i-judge, dili nato sila i-condemn, kundi ato silang himuong higala aron sa ingon ni ana makasulti na tas nila mahitungod sa Ginoo nga maoy dalan kamatuoran ug kinabuhi. Amen? Because timan ini siya, dili ka ka-influence sa tao kung wala kay relationship niya. No? Na ay saying mga igsuon si John Maxwell, ingon siya. No? Ingon siya.
Nobody cares how much you know unless they know how much you care. Ibalik na to. Ingon dito si John Maxwell, no? Nobody cares how much you know unless they know how much you care. Akong soyag binisaya mga igsoon. Why tao manong baling kung unsay imong nahibawan? Gawas lang kung may bawan nila nga ikaw nag-care nila. Mao na siya mga igsoon. Okay. Okay. Letter B. Jesus is always reaching to the hurting ones. No? Si Jesus, ampay kay niya ang kanang mga tao nga kanabitaw naay mga problema kasakit. No? So, maka-relate ta na lately na ay nagpa-counsel nako kay na hurt gyud siya because ang iyahang pamilya ni disown niya, unya ang iyahang love life na daot pa. Yung kaplagan mga igsoon, the Lord has been faithfully moving in the ministry and she was added mga igsoon to the Lord because naitaw nga kamaong naminaw niya. Be a good listener. Amen? Na ayaw patakag storya. Hello? Akong ipahinumdum niyo balik. Nganong ang imong dunggan duha, imong baba usara. Husbon ako, mga igsoon, ang hinungdan, nganong duha imong dunggan, usara imong baba, kay gusto ang Ginoong maminaw pa kapag ayo, una pa ka musulti. Bali man ang tao. Ngano man, musulti daan, usa maghuna-huna. Niya usahay ra ba, way huna-huna. Okay, sunod. Sunod mga igsoon. Okay. No? Ingon din ni, a man with a good attitude, mo ni siya, is looking for the best in people. No? Ang tao kunong na maayo kinaiya, mangita kung unsay labing maayo sa mga tao o sa ilang ikahibalag. Okay, next. Uy, kanidi ay mangita kuno sa labing maayo sa ubang tao, dili mo focus sa ilang mga sayop. Naamag yung mga tao nga magpista kung makadungog nga naay nasayop. Allah, bisag dili pangutanon, musulti yun. Ug naay, murag malipay sila nga naay madunggan, nga naay nasayop, naay napakyas, naay nahulog. No? Remember, do not focus on the faults of others. Kaya nga no, dito naman sa tagikan, daghan biya sa tag-failure sa una. No? Muna siya nga, gusto ang Ginoo nga, ang maayo ko nung attitude is dili mo tanaw sa sayop sa uban. Uy, nindot kaayong usa ka na basahan ako sa Facebook. Ingon siya, do not judge me on my past, for I no longer live there. Hingon dito mga iso, ayaw kog hukmi sa akong kagahapon, kay wala na ko nagpuyo dito. Lingayong tapad, gibag-o kas Ginoo. Come on, lingayong tapad. Gibag-o kas Ginoo. Manang di na ta mo focus sa atong mga sayop. Mo focus na ta sa unahan, unsay mahimo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Okay, letter B. We should not be complaining and slandering. Okay, unsay binisaya slandering? Pangmaritis. Dili na tamang maritis mga igsoon. Okay, sorry na arbay maritis nga din hawa. Okay, dili na tamang maritis. Unsay bot pasabot, dili na tamang sulti o mga bati labi na sa mga tao kun wa diha. Amen. Okay. Dayon napa letter sunod. Note, okay, ganahan ko. Note, unsay note, do you need a better attitude?
Angay nimon siyang pangutanon ng kaugalingon, unsa pa may angay usbon sa akong kinaiya karon? While I am relating to the Lord with the power of the Holy Spirit, ang fruits of Holy Spirit nagmanifest pa. Sige, sunod. Unsay ko na. Uy, hala. Pangutano na itong kaugalingon, no? Nabay ang ayan nga usbon sa atong kinaiya kung naatas balay. Okay, kay sa una moingon man ko, inig-anhi sa simbahan, murag yung kag santos, pero inig-uli, murag monster. Linya yung tapad na sa una ra to. Come on. Unsay ang ayan na to nga usbon sa kinaiya kung naatas balay. Sunod, agoy kung naatas trabaho. Okay, kinahanglan naatay huna-hunaon unsa may akong kinaiya sa trabaho. Oh, mo na siya igsoon. Okay, ikatulo. Uy, kung naata sa church, simple, may makita mo tago. Butaan kay ta basta ana sa church, no? Hastang butaan na to. Sister, kumusta man ka? No, pero inig-abot na sa time nga murag nanay friction sa imong kauban sa simbahan, manggawas na pud na nga mura kag dragon. Nganong mura mag dragon? Ang baba mo bugwak nagkayo. Okay, sunod, letter D, mga igsoon. At the mall, usahay, masakpan ta usahay. Hala, kaupam na ko simbahan, no? Giaway man ang kuan, ang kanang cashier. Kay nasipyat lang ang kuan. Bantayan ko na to, mga igsoon. Wherever we go, do we have a better attitude, mga igsoon. Amen ba? Okay, next. Okay, mo ni siya. A good attitude should have a desire to do good to others. Inigabuntag, nindot ka na mag-pray ka, Lord, kinsa man ang akong buhatan ug maayo rong adlaw. Nindot kay na nga, you begin to plan the day nga, Lord, kisa man, na, because you will find nga ang imong desire ihatag na sa Ginoo. Sunod. Okay. I want you to know that good works does not earn salvation. Dili ka ma-save sa imong good works. Okay, next. Munay gingon sa Ephesians 2 verse 8 and 9. Okay. Episode 2, 8 ug 9. Praise. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit. Dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Okay, makit-an nimo siya dinhi nga ang kaluwasan is by grace. Through faith, no? Through faith na save ka, dili sa imong maayong buhat. Pero I'm going to make it kanang clear to you today. Sige, click. Okay. Naluwas kita, pinaagis grasya, tungod sa atong pagtuo. Okay. Dayon, sunod. We cannot earn heaven through good works. Dili ta malangit tungod sa atong good works. Now, ayaw kong i-misunderstood. Papadayon na lang sa ko. Ngano man, tungod kay, kung moingon ka og ang kaluwasan naa pa sa good works, katong kawatan tapad ni Jesus, di kito maluwas. Hello? Ang kawatan nga tapad ni Jesus, wa gito'y maayong binuhatan. Gani, gisilutan siya nga ilansang siya sa krus tungod siyang pagkadautan.
but tungod lang sa iyang faith ni Jesus, nga niingon ra gyud siya, remember me when you are in your kingdom. Giluwas siya sa Ginoo, niya automatic yang kaluwasan. Okay, sunod. Okay. Pero ang good works ko no, mo'y ebidensya nga naa kay bag-ong kinabuhi. Hello? Bunga na sa Espiritu sa Ginoo nga nipuyo nimo. Remember, the fruits of the Spirit is goodness. Niya na kay good works, ebidensya na siya nga saved na ka. Hello? Okay, next. Oh, kay nga naman, we were created for good works. O, at tanaw na to ang verse 10. Okay, di ba? Gahis ko ta. It's, Ephesians 2:8 and 9, we are saved by faith. Pero pag-abot sa verse 10, ingon din for we are His workmanship created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Palikog basa sa Cebuano. Praise. Mga binuhat kita sa Dios. Gibuhat kita niya diha kang Kristoy Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Amen. Okay. Timan ini siya, naluwas ta sa pagtuo. Way lalis ana. Pero ang ebidensya nga naluwas na ta tungod sa tong pagtuo, naatay maayong binuhatan. Nga naman, tungod kay naamay mga tao, mga igsuon, nga ningon sila, yes, saved na ko, kay nidawat ko ni Jesus, pero nagpadayon gyapon pagbuhat o di mao, gasalig sila anang word, once saved, always saved. Ang tao, ang ebidensya nga ikaw naluwas na, nagsugod na sa kagbuhat og maayo. Lingaim tapad ina, ayaw na lagi glikoy. Okay, next. Nga naman, mao ni siya, because faith without works is dead. Matud pa sa James, ang pagtuo nga walay binuhatan patay. Okay, next. Oh, James 2 verse 26. Wa man ang chapter. Chapter 2 verse 26. Ah? Jaime. Oh, di Santiago. Santiago. Unsa kuno'y pinisaya sa James. Yung Jaime. Di bitaw. Santiago. Okay. Ingon dito, ingon nga ang lawas nga walay espiritu patay, ang pagtuo sab nga walay binuhatan patay. Okay, click sunod. Click sunod. Okay. Okay. Ikatulo igsoon, mao ni siya, no? We are seizing opportunities to do good to others. Mangita kitag oportunidad nga makabuhat tag maayo ngadto sa uban. Mao man na ang atong disposition o ang atong attitude kung naa na nato ang Holy Spirit. Nganuman, nanatay goodness. Nanatay goodness, mga igsoon. Okay. Sunod. Kamao na ta mo bisita sa mga naibalatian. No? Sunod, nung katawan mo, kay naamay mangampo niya, ang ilang gift kay gift of killing. Dili gift of healing. Joke lang, son. Caring for the widows. Okay. Okay, sunod. Giving to the poor. No? Okay. Monay nindot mga igsoon ngano sa kanang mga nagkinahanglan mga igsoon. O glory to God mga igsoon, grabe ang Ginoo. Gitagaan tag opportunity nga karong simanaha itugot sa Ginoo, manghatag tag sin dito sa north. Para nana sila ay atop mga igsoon kay ang mga trapal dito mangyapon ang sa uwan, matuan gyapon sa uwan. So na ay di donate og 200 sheets of galvanized
sink. Corrugated sink. Niya, kita'y kitagaan o higayon nga muhatod nini ngadto sa north. Atong pakpakan ng Ginoo ana. Okay. Naapoy nang hatag mga igsoon og habol 30 ka buok ato po ng idungan dito. Nanay nahatag pod og 8 ka mga solar lights ato po nang ihatag dito katong way mga suga. Inana mga igsoon ang kaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Pakapinan pagyog 20 ka galon nga tubig kanang dagko kayong container natong blue. It's a blessing to be giving to those who needs. Amen? Okay, letter D. Letter D. Comforting the grieving. Letter E. Bear one another's burden. Okay. No? Naka-experience ba mo nga naa mo sa grabing problema? Unya, na kay kaila kakatawa-katawa lang, may kaing sagpaon. Una sa Exxon, remember, bear one another's burden. Okay. Okay. Okay, mag-conclusion ako mga Exxon. Dali ara itong humano. Conclusion, number 1. Okay. Time for check-up. Ato yung check up atong kaugalingon. Okay, next. Okay. Check your disposition. Ang inyong karong pagkinaiya, check up pa siya. Kay basin og naapay makinaiya nga dala nimo sa unang kinabuhi, wa pagyud nimo masurrender sa Ginoo. No? Okay. Ikaduha, check your attitude. Mo nga igsuon, ato yung check upon ang atong kinaiya karon. Friendly ba ta? Or pilosopo gihapon? Nagsigi ba tag bantay sa sayop? Or nakita na tag unsay makaayo sa imong tapad? Number 3, check your service for others. No? Lipay kay takon ang mga kaigsuonan ba mangandoy na nga mo minister sa ubang mga pagpanginahanglan. Okay, next. Unsa mang mga kausaban nga angay natong buhaton. As I'm going to close this message, we need to ask ourselves, what are the changes that we need to do in this life? Kibaw ka, muratag building, napagaitas kalibutan, under construction ta. Ito na nagaitas langit, finished product na ta. No? Okay. Letter C. Let the Holy Spirit produce them. What? The goodness of God in our lives. My prayer today, nga makasabot ta, nga when the Holy Spirit comes upon us, we have now the goodness of God in our lives. No? Manidog tang tanan mga igsoon. Lord, daghang kayong salamat Ginoo nga nakigsulti ka sa matag usa kanamo. Salamat nga miabot namo ang espiritu sa pagkamaayo. Tungod kay ang imong gahom maumay nagpuyo sa sud sa